Magandang araw po mga kapuntos at sa araw na ito po mayroon po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Timotnaway, uh, maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po kaya wag na po natin patagalin. Simula na po natin. Okay, mayong puntag niyong tanan. Nanay daghang souvenir are ni bitaw <laughs> so kinsa man ninyo dire ang first time karon pagyod nakare sa atong office so daghan sa so mga 200 mo kapin karon so ang <clears throat> akong topic is how the devils attack so unsa may mga atake sa yawa dire sa atong kinabuhi o, labi na sa mga first time so mao na nga sa mga kabalik-balik na murag balik-balik na pod ng inyong wadungog. So, so kuan ang yawa di ay ning exist gyud. Mao gyud nay usa sa mga angay natong batunan nganong ning increase ang demonic activity sa atong panahon karon. Number one, ang tao, ang pagtuo sa tao nagkakunhod o gani daghang mga tao karon mibiya sa pagtuo sa pagkanaay Dios. Mao unang rason nganong ning increase ang demonic possession o mga demonic activities. Ikaduha, bisan tuod og nagtuo ta Ginoo, kung i-deny nato ang pagkanaayawa, mao gyud ang panahon nga makasod hino nang yawa sa atong kinabuhi. O usa sa mga seryoso nga problema sa atong simbahan ka kining duha, kining atheism, kining gisalikway ang pagkanaay Ginoo, ug ang ikaduha, gakreate atong kau ganingong ginoo nga nagtuo ta nga ang ginoo mo sa atong mga gusto mao na nga god is good all the time man mao na nga okay rag mga bet tag -taman, taman okay ra mag-ipon laki o laki bae o bae total ang ginoo mahigugmaon unlimited ang gugma sa ginoo o gidinay nato ang kamatuuran usa sa mga dogma sa simbahan pagtulunan nga dili mausob na God is infinite just kung ang gugma sa Ginoo is infinite why katapusan ang iyang hustisya pod wa poy katapusan kay ang Dios hustisya mosilot og mugante mo nay angay nato nga kanang kanang kanon unya karon lain pa nga daghan kanato Gani, dili pod ikalimod nga naasay mga pipila ka mga pare nga gidinay nila ang existence sa yawa. Mabitaw na nga nga daghang mo aridere kay kasagaran na nila binatonggikan sa Mindanao na insultuhan, nakasabag pare kay tuotoo mo mo anang Darwin, tuotoo mo mo anang yawa nga dili man tinuod nga na yawa. So, pero arita, unsay giingon sa atong Santo Papa si Pope Francis mismo. Unsa iyang giingon? We should not think of the devil as a myth, a representation, a symbol, a figure of speech or an idea. This mistake would lead us to let down our guard, to grow careless and end up more vulnerable. So dili mato ni Pope Francis dili nato angay huna-hunaon nga ang Dios usa lang ka idea. Mayon kag usa lang kami, tato pa mugna mukna lang sa huna-huna. O representation. Kaya ang pag ang mga modern nga mga theologians, kini mga modernist nga mga theologians, nagtuo sila nga kanang demonic possession nga giingon sa Biblia, mga psychological illness kuno na. Mga seryoso lang na siya nga sakit nga gipahid sa yawa. Mo nay pagtuo. Pero tanawon na sa Biblia, managlahi ang approach nga gipakita ni Jesus sa usa ka tawo nga nayawaan usa usa ka tawo nga masakiton. Kay kung once gani nga iyang ma-encounter tawo nga masakiton, harsh kayo ang approach ni Kristo. Sang oh, pahawa sa tanas, musingka si Kristo. Mugamit siya sa iyang pagka sa iyang authority. Pero diha sa mga tao nga klaro yung masakiton lang, physically, malumo kayo si Kristo. So, ngano nung mang kaha, o gili pati nga niya nung musing ka man siya. So, tungod kay, dunay na diyo tayo kaaway. Ang maitabo di ay kung atong isalikway ang pagkanaayawa, ang maitabo, mato ni Pope Francis, this mistake would lead us to let down our guard. Kini nga sayop, maghatod ni kanato nga ato di ang gipaubos ang atong dipinsa. Mura kag sundalo bang nga naaon ta kay mga hinagiban pero imong gihubo kay bugat bisag naa ka atubangan sa gira. Usa may mahitabo bo. Pusa nang imong oda imong tang ni imong helmet tapos sa igok kag sniper patay ka. No To grow careless usa kini kapag dinangag Ug ang may tabo ani mahimot vulnerable sa atake sa yawa. Mao day na nga dili na gyud maihap ning among mga kaso kasagaran aning di motuog na ay yawa maura ba gyoy unang mayawaan mo no, nga tungod kay once gani nga makonvince ta nga walay yawa mo ni mahitabo unsay mahitabo sa kinabuhi sa tao. kung dili ta motuo nga tinuod ay nga nay evil spirit una kung why yawa why impierno kay why impierno Why magbuot o magpakasa taman sa luod? Total, wa may consequence ang tanan daotang dautang binuhatan. na nga ang number one nga teaching sa yawa, kumbinsiron niya ang tao nga wala siya. Kay once gani nga makonvince ta nga wala yawa, ang yawa mo atakin na sa hilom nga paage, kung malumos na ta sa mga problema, kinsay atong pasanginlan, ang ginoo. Maude na nga i-convince ta sayawa, nga wala siya. Kay aron atong pasanginlan ang Ginoo sa tanang nahitabo tong kinabuhi. Di ba ang ordinary attack of the devil gisgutan na ni Brad Jesse. Ang ordinary attack of the devil temptation tintalon taniya gikan sa tentasyon mulid na siya sa sala. So ang sala di ay ang temptation dili pa na siya dautan. Dili, dili ta makasa kung gitintal ta. Ana ta makasala kung mo give in ta atong ihatag ang atong kaugalingon sa tentasyon. Musanong ta sa maong invitasyon. Apan kung dili ta musanong sa maong invitation, di ta makasa. Mao atong klarohon. Mao na nga matut pa ni Saint John Meribiane nga katong mga tao nga nagtinguha pagbuhat og mayo, katong mga tao nga naasistado sa grasya, tintalon gito sa yawa. Kay ka Ato de mga tao nga iya na sayawa, wa na na kinahanglang tintalon. So ang mga tao de ay nga nasa state of mortal sin, dili na temptation ang ilang ang ilang nahinabo. Kun dili gitawag nga nag-slavery. Nahimo na tang ulipon sayawa. Mo na sa 1 Juan 3:8 ang nagpadayon pagpakasala iya sayawa. Sa so, uban gani nga translation, ulipon sayawa o anak sayawa. Sa so, ubang mga translation tumo so, din nga pinaka ngilngig yod ang salat. Mauna nga, asa may mas hadlok ang tao nga maposes o kining tao nga naulipon sa sala. Ang tubag, mas hadlok yod kining mga tao nga nasa estado sa salang mortal nga wak yod at akiha sa yawa. Kaya hay di ay, ang yawa, tabangan ta, tabangan taniya nga makapahimos sa kalipay nining kalibutana mo nakabantay ta daghang mga kurakot daghang nadato pingagi pagpanglimbong na matay nga hamugaway wa na hatagig kahasol sa yawa kay arondi maghinulsol kay ang pinakadakong kadaugan sa yawa mga igsoon sa kalag sa tao kung mamatay ta nga way paghinulsol mao nga kami maka prove jud me nga kining mga taong nayawaan blessing in disguise na kung nasakit ka karon kay palahubog ka sa una talimaje ka sa una unsa nasakit ka karon nayawaan pagyod blessing in this guys na gipatilaw kadaan sa Ginoo nga maunay impierno kay aron ka makahunahunag balik sa Ginoo so kini di ay mga patilaw lang ba gipatilaw ta gialaw sa Ginoo nga mayawaan ang tao aron ta makarealize unsa juday kalisod ning ang kinabuhi sa impierno Wai kalipay, naputos ka sa kagubot, pagka paglaom, impyerno mo na. Patilaw mo na sa si impyerno, pero blessing in disguise. Kaya aron pangitao na to ang ginoo, taliwala ni ining maong mga pagsulay o mga pagantos. Mga no, na ikuhan, ana. So, arita, ordinary attack, temptation, ang extraordinary, upat man eh. Unahon na ning ng demonic obsession. Ang demonic obsession ang usa ka tao makasinati siya og mga uncontrollable negative thought. So usa sa mga sign sa demonic obsession kining obsessive remembrance of past hurts. Kana bang kanunay magbalik-balik sa imong hunahuna sa imong memory ang mga sakit nga kagahapon. Kay ang yawa di ay pwede niyang atik, atakihon ang lower faculty sa tao. So, unsay, unsay gamiton sa yawa nga, unsay on tapagtintal sa yawa, gamiton sa yawa una ang five senses sa tao. Mata, ganahan tamutan og piskay, nakakitang mga laki, makakita ganay tagpaang puti, murag spring ning atong liog, ning lingyo nito, balik po dayon. Murag na ay spring. Ingan ni ha, Gamiton sa yawa ang atong five senses. Kung giunsa na to pag-receive ang temptation diha sa five senses, moapekto mo na siya sa atong salabutan o sa atong kabubuton. Ito na mahuyang ta. Unap, mata. Nakakita kita mga kuan, ganing sa atong pandungog, gamiton sa yawa, ganahan ta maminaw aning mga libak, mga dili mayong balita, pero pulong sa ginoo, magduka, maobitaw mailhan na muna direkin sa yun ng naiyawa ng sakay, platok palang daan, galaway na gani na, klaro na nang naiyawaan na. Ah. Kinsa man kung naigasogo ang nagdi ka maminaw sa pulong sa ginoo. Ayoko ina nga ang Espiritu Santo, gasugog katog. Espiritu tunto, yun na. So kanang mga tao nga di ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo, sige lang mag cellphone atong kilid, to adito ga TikTok TikTok atong kilid bisag nagkapagaw ng mga speaker dere kay di lagi ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo, klaro gyud na nga iya sayawa. No, awa ang atong pandungog i-block na sayaw di taganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Kining atong panimhot mao nang ganahan tamo soyop og rugby, ganahan mosuyop og shabo sa panang ang pangsuyupon niya, ang atong dila, panlasa, ang taste na to, gamito na sayawa, ganahan tam mo la, bisag na hubog na ka, la, la, gihapon, aluglugon tong tilao, kaya rin magsuka, kaya rin mo inom na pagbalik. Bisag na busog na, nang hugot na tong tisanal, kaon gihapon, gloton eh. Unya, kining atong, ah, uh, atong pandama, atong, atong, uh, atong, atong lawas, pwede na gamiton sayawa. Taon sa man, nga, pwede ta nga, ganahan ta, mag-agbay, agbay, agbay magkuhit kuhit bisag di imong asawa, halak, kuhit-kuhit. Mabitaw nga, kineng pagpangabit, una, magsugod na sa huna-huna. Gamay nga kaibog nga atong gitanom sa atong kasing-kasing, ning lambo na siya, o ning, ning, ning na-translate na, na into action. Nag-text-text na, nagchat chat chat na, kuhit-kuhit, kuyog-kuyog, agbay-agbay, asama na sunod. So mauna siya, gamiton sa ang atong senses aron ta makasala. Unya karon, gamiton na pud sa ang atong memory, ang atong imagination, ang atong emotion. So kining memory, imagination ug emotion mauna gani na maatake na anak sa level of demonic obsession. Mao na nga na'y mga tao nga bisag kadaghan aning kumpisal, scrupulous. muragway salig sa pasaylo sa Ginoo, patakag kumpisal mao nang kasabaan sa pare kay imo e, naman nang kumpisal, wa na man mo ni buhata, pil man gud no, kay wa ko pasaylo sa Ginoo, that is wrong. Mao na nga usahay i ta sa ba, nga murag ang ang Ginoo mas istrikto pa nato. So ingon ana, Kanamro paminaw na to dita pa sa ilon sa Ginoo o kining mga tao nga naghambin og pagdumot so so, sa taas nga panahon gabalik-balik na sa iyang panumduman ang mga sakit nga kagahapon demonic obsession na siya yeah. laing sign sa demonic obsession kining suicidal thought mga blasphemous thought for example magampo ta pero di aw, kalit lang tang dili na taganahan magampo kay way Ginoo bungol ang Ginoo Ah, gipasagdan ako sa Ginoo, why purpose ang akong kinabuhi, why lamit ng akong kinabuhi, May example na siya, unya lain pa, kining gitawag na to, mga last full thought, magampo ta, na mo mokalit og insert sa atong hunahuna nga during sa rosario imagine na to kanuna itong mga baeng gahubo-hubo mga laway o mga bastos nga huna-huna dili na makontrol unya kinera bang demonic obsession kini nga mga negative thought kasagara ni mo atake panahon sa kagabhion or ang tao mag inusara sa panahon sa paginusara na to kusog kay ni siya nga mga negative thought and emotion demonic obsession na siya sunod doon ay gitawag na itong demonic oppression. Hatagan ta sa yawa o mga kining oppression, God, sa, sa, Tagalog na o pasakit. Tagaan, tag-sakit. Ang pinaka-common nga oppression, kining physical oppression kining mga tao nga gibarang, gilumay, gi barang, nga lumay, nga nabuyagan, kana bang mga tao nga naay mga sakit nga di ordinaryo, nga bisan ang mga espesyalista nga doktor naglibog na or nauwaw na, na ang doktor, unsa man gyoy imong sakit? Surrender na ng doktor ba? Wala ko ni. Wala na ko ane, wala ko eh, mahimo ane, wala ko kibaw kung sa imong sakit. Kay ang laboratory, moingon nga negative, why findings, pero ang imong lawas, klarong masakiton. Mao nang pag aredere manggisuka glansang buhi nga mananap mga uhipan man ang suka, na ay mga mananap manggawas sa lawas during sa prayer so kana mga barang mga kulam mga maldisyon na bilong na siya sa demonic oppression mao na nga na namo ninyo once gani nga naka-experience mo ani nga klase sa sakit mga sakit nga way sa doktor nga bisan sa medical doctor o sa psychiatrist Kay naarabay sakit nga dili makuha sa medical doctors pero masakpan siya sa psychiatrist. For example, unsa man ang mga sakit nga kanang matawag mental, sakit sa nay mga disorder psychological. Kining gitawag na tog, psychosomatic. No mga psychosomatic ang ang imong utok tungod sa sobrang stress patakataka naglabay og chemicals mao nang palpitate ka murag gastrointestinal disturbance ganang gingog gikabuhi mublaj ah, mo mong imong pananaw no, waya mo na eh, sa ka, mga laboratory negative na tanan pero masakpan na siya sa psychiatrist nga naa dai ka ana nga kanang sakit psychosomatic o somatic symptom disorder pero kining demonic oppression, bisan ang psychiatrist, dili gyud maka-detect. Wa wa makahibaw Unsan nang imo maglibog ani ha kanang magsukag lansang dili man na normal. Maitom tanan ng mata, dili na normal. No multiple voices na Ang among tambag aning mga gipang barang, ayaw mo kaduol og albularyo ayaw mo kadool og meriko. Kay kining mga meriko og albularyo nga mga ahente sa yawa, unsa may ilang buhaton. Di ba inig adto nimo ang ilag yung iingon. Oy. Gibarang man ka. Kisa may gabarang ho manong imo ra ning silingan. Ag ikaw nga nay bikel sa imong silingan kay gailog mo sa utlanan siyota. Wa nay lain, wa nay lain. Wa nay lain na binuang nako. Mo na mo ingon potong katong mananambal unsa man mo bawos ta o mo bawos ta. Oh. tagaan kag-assignment pasimbahon ka parosaryohon ka pakumpisalon ka murag pergamiton ang mga praktis sa simbahan ba unya balik ani human sa usa ka semana og ma, ma, matuman na nimo ning ahong mga assignment gihatag balik ani palitan ning itom nga kandila Diba na yung mga yung anak? Isakay murap makaingon po kag iya sa ginoo kay gipakumpisal ka gipasimba ka pero kana nga pagsimba pagdawat sa sakramento dili na inaghat sa paghinulsol kun dili ritual ritualistic ang atong pagsimba ritualistic mura external siya nga practices wa magsukad sa supernatural act dili pinasikad sa matuod nga pagtuo kay gisugo lang ka sa albolario Muna nga nga, ugibarang ka ang among pangutana, usara kapangutana. ka pangutana. ko man ka, nganong nadutlan kag barang. ngano man ang imong itlog na ingon man naglato-lato. Ngano man ang imong itlog mura na magbuungon ka dako. Kay talimaje ka mang dako. Masak pa na Ngano maning ning usa ka negosyante, nganong nadutlan mangkag barang negosyante, nga matud ng uban manggisuot o kanang naay singsing nga bulawan, mga diamond kay di kuno madutlag barang, muangay noon nang yawa mo attract anang mga alahas. Tung kinigong pagsuot na tog alaha, so manay problema. Unta ayaw lang na sak sa gulig patutuo. lang po na paghinambog. Us kanang pagsuot og rilo, itinap na nang usa ka rilo, duha ka rilo pay gisuot. Labihay na pong hambugiruha kayo. So kanang vain glory, kanang speer, kanang vain glory kanang pagkahambugiro, na ay demonyo nagpaluyo ana. Dili na siya maayo. Arita, Nanu nadutlan og barang kasagaran madutlag barang madutlan gani barang timaan asiya nga naka sa state of mortal sin mga anak gimaldisyon sa ginikanan nganong ning dulot nila ang maldisyon tungod kay kining mga anak ka layo sa Ginoo why mga kasal nang gigamit og contraceptive live in lang kasal sa civil why simba simba why ampo ampo laktod nga pagkasulte wa magsunod sa kabubuton sa Ginoo kay naa man ka sa kabubuton sa yawa ning sunod mao na nga dali ra tang lutoon sa yawa gamit ang atong kaugalingong mantika mo dili na na maihap ng mga mga cases. Kaya kasagaran na to, mupunting ta sa ubang tao, gibarang ko ni Kuan, ni ho, kauban sa trabaho, useless nang tanan. Ayaw kapunting sa uban, tanawa imong kaugalingon. Nganong nadutlan ka sa atake sa yawa. Kaya kung ta sa estado sa grasya, ang Espiritu Santo naa na to, buhi kayo ang Espiritu Santo, ang presensya sa Diyos na nato. Unsaon -un pagduol sa yawa nga naaman ang presensya sa Diyos. So timaan labi na ning mga hakog kini mga mangilog og yuta naa ah, may kaso na. Na possess iyang anak tulon niya ka na poses ang iya pong mga apo gibunal-bunal pod ag kanang naay sawog kay pag adto na mo pag interview mo, nagpakita yung reaction nga naay demonic presence kay kining amahan kusog mangilog og yuta nawa masulbad ning kasuha kay ang among tambag kung gusto ka nga maulian ang imong mga anak o ang imong mga apo iuli ang imong mga inilog di man pod sayang man pod bahala na lang ng mga yawa o mga bataag may yawa ni. Eh. Basta kay daghan ko yuta. Maonay kahakog. No? Kay kini di ang tao nga maulipon na ganita sa garbo, sa kahakog, sa kasina, mulubog ang atong salabutan, mauna ay makapabuta na to. Kaya ito, spiritual blindness, di na ta makakita sa, sa kanang naay, kaayuhan sa uban. Kay kini di ang mga salaa, ah, ang ugat ni ini, self-love, gugma sa kaugalingon. Kaugalingon ray gihuna huna. So maon ha. No, deng, kin, ang tanang sala di ay ang ugat tinubdan anak self love sobrang paghigugma sa kaugalingon nga wa na maghunahuna sa kayuhan sa uban so mo to sa sunod kanang demonic possession unsa man ang demonic possession mga igsoon kanang sanib adya pa di ay naay klase sa demonic oppression dili physical Naiklas niya sa demonic oppression, tirahan sa yawa ang imong financial. Imong trabaho, mo kaletra kag tak, tak sa trabaho, kining mang unsa may sign nga kining akong kining nga financial problem o financial crisis is demonic. Una. bitong sige kag panarbaho, bisan pa og wa ka manghilabot, kung bisag-asa ka mo at mo, abroad ka, manarbaho ka, mangaplay ka, bisag-asa, gasunod-sunod nimo ang kagubot. Nay mga tao nga gisunod-sunod kanunay sa kagubot, gisunod-sunod kanunay sa mga dimalas sa kinabuhi. Kanunay bag-o pa na mukmo -mu, na mukmo -mu, na pod. Na bang isa sa mga sign anak ka na magpalit kagsakyanan kanunay ka bagog sa kinan, kay kanunay man mabangga po ng kanug ka ikaw makabangga ikaw may mabanggaan o di ba ka matagakaglubir ang kalit ng imong kuan imong mga kanabang ingana nga klase sa mga dili unusual mga panghitabo sa atong kinabuhi sigig paningkamot pero murag nagsawod o tubig sa sudlanan nga buslot although dunay mga tao nga naglisod financially kay financial illiterate Prunagyo yung mga tao nga nag sila financially without reason. Wa sila kay ba unsay rason. Example katong kaso namo, kapitan sa barako, dakog sweldo. Iyang asawa trabahante sa gobyerno, saktog benepisyo, dakog sweldo. Usaray ilang anak pero nganong naputo sa utang? Kana bang maglipog sila asa kadong ilang kwarta, sila na mismo mura sila kabuangon. malami na ihikog tungod kay wa na sila kasabot nganong ingon ana ang hitabot silang kinabuhi. Pero naapoy uban nga nag-antos financially eh, kay labi na mga asawang social climber na hibawo kang imong bana gamay ragswildo Pigi po kag pamalit anang papua anang imong simod ah, hidid hid hid anang panet aroma puti na ingon anang nilapua ang awang ng imong panet So kanang ha, dili na iya sayawa ha dili na moy financial operation nga kong gipasabot kana siya nga kalisod tungod na kay di ka kamo budget kay kasagaran good nato di taka distinguish unsay atong needs ug unsay atong wants bisag dili needs gusto lang nimo paliton makalabay ka sa CM mo gisel nga sandal by palit ditso wa na makapalit og panakot Wa kapalit og bugas tungod kay na wa man ta makaila, wa mura bag di na to ilista unsay atong gikinahanglan, unsay atong gusto. Mao na financial problem tungod na ana personal na nga decision o binuhatan sa tao. Pero kanang financial oppression lahi na siya. Makabaton kag kalistod financially nga naglibog kag unsay cost. Mao nang uban maghikog. Mao nang uban magbuwag. Mabitaw ang yawa magbantay ta ha. Kasagaran raba ba maharas sa yawa, magbantay mga asawa paminaw mo. Kay kasagaran raba sa mga asawa, ang ilang psychological needs, kwarta. Basta gani makita sa yawa nga murag na wong ang kwarta, murag na wong kwarta ng asawa ha. Mauna nga, ogdi gani makahatag ang bana o kwarta, why dog? Huh? nga practice kapag kaburikat ngano magpabayad man kang imo manang bana Dan nakuha niyong punto punto perkatauan na siya pero punto na Ni ha makita gani sayawa nga kwarta ang hinungdan nga mag-away ang magtiayon sug so, hilaptan jud sayawa ang trabaho aning maong bana ang inyong source of income mao iyang bumbahan aron mabungkag ang pamilya tungod sa kwarta maong magbantay ta sa atong paghigugma sa bahante. Pakuntinto tag ah. Mangayo ta sa ginoog unsay kulang. Dili kay pugso na tong pananga kinahanglang makahatag ka na ho, karong kuan ha kay naarabay gi baligya atong nakoy utang pang make up unsa pananguban nang uban rang useless na tanan. Wala inpat, pa. Naay klase sa financial uh, oppression nga kasi sa atake sa yawa nga dili ka dili niya hilabtan ang imong pinansyal, murag dili dili mag, maapektuhan hinoon tabangan ka sa nga madato ma-promote kag kalit sa imong trabaho daghang mga opportunity nga moasenso ka sa kinabuhi magbantay ta unsaon nato pag ila nga kini nga opportunity gikan sa Ginoo o gikan sa yawa sayon ra kayo kung sa imong pag-asenso, nahimulag na ka sa imong pagtoo, wala na tay panahon sa pagsimba, wala na ka makahatag og panahon sa imong asawa, sa imong mga anak o sa imong pamilya, kana nga maong opportunity dili na gikan sa kinoo. Mao na nga magbantay ta, kusahay ko kining kahakog bitaw nga hakog kay tag mga opportunity. Magbantay ta anak, sa atong kadato kung malayo na ganita sa Ginoo malayo na ganita sa atong pamilya mao na mahitabo tungod kay daghang kwarta wa na may wa na may higayon kay sigig travel tungod sa negosyo mao na nga panahon mudog sa asawa mudog og lain mamalit og kinilo unsa may tawag ana iya na sa Ginoo mao na kita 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 bis mo ba? Iya ba ni sa Ginoo? Mo ka, nga mangutana nako, Brad. Angay ba ko mo abroad? Di ko mo ingon og ayaw, di ko mo ingon lakaw. Ang awrad yung pangutana, kung mo abroad ka, imo pa baka hang mapulfil mapulfill ang imong primary vocation, ang imong usa may primary vocation atong mga minyo, ang atong pamilya. Kung mo abroad ko, mapulfill pa ba ka nato, matuman pa nako ang akong obligasyon isip pamahan makahatag pa ba kaha ko quality time sa akong mga anak, sa akong pamilya, sa akong asawa, kay kung dili, dili na ko ni-grab ng opportunity. Mauna nga kasagaran sa mga cases na modere, ug imog yung uting kayon, ugat tinubdan, pamilya yun. Mao na nga was gani nga maguba na sa ang pamilya. Bungkag na gyud natanan. Mao na nga kining mga kagubot sa katilingban ug imong i-check nang tagsa ka kinabuhi ng mga tulisan, mga kawatan, mga drug lord gikan man sa guba nga pamilya. So kung unsa ta sa atong pamilya mao punay atong ipakita sa gawas. Mao na nga aron mabungkag ang bukasyon sa pagkabalaan ang, ang bukasyon sa Ginoo nato. Gubon jud sa Ginoo ang pamilya mao ang angay na to nga bantayan sunod kanang demonic possession kanang sanib mao nang mayawaan kusgan mautro ng tingog uh, um, molutaw maitom tana ng mata ang usa ka tawo nga di ay once nga nasa sa state of crisis kanang mag-react siya wa siya sang kaugalingon gitawag man ang mog trans state kana siya wardyo na siya ay mahinumduman anak dili na na siya kay ang yawa na may ning take over mo ning control sa yang lawas o kining mga tao nga na-possess, once nga mahuwasan na na sila, mabalik na sa saktong panimuot, wala na sila'y mahinumduman, bisan usa na nahita po. anak may makaprove, possess ni. nga adili may makadiagnose dito nga, ah, ikaw, possess ka, ikaw, possess ka. So, pagtanaw lang, unsan na imong mata, ultrasound. Gawat nilang napatay, scanner nga, inig nimo ni mo sa gate, may ba, pilay-sword na <laughs> niya. Yan yeah, mo, So, mahibawaan lang na siya basis sa mga manifestation. Kung usa ka tao gani, mag-react sa prayer, nga dili niya makontrol, yung lawas, magsinggit-singgit, pero conscious siya, ang tawag ana, demonic oppression. Oppression na. Kung kanang maotro na ang tingog, maitom na po ang mata, mulutaw, pero conscious pa ang tao, dili na siya matawag na demonic possession. Grave oppression. Kuwang nagamay nga ma-possess siya kay ang demonic possession totally gyud ma blackout ang tao. Mura mura ba ka o ka ang imong consciousness na shut down. Mura ra kag natog mo nang kasagaran ana katong kaso no bagos katuna ni ning react siya alas 12 sa udto gahapon na uli an pod siya alas 11. Ang iyang pagto natog ra siya pero ang tanan nga mga sakop sa balay mura nagnabuang yung mga tog kay grabe man nag wild man. So pero siya mismo, para niya, natogra siya. Sa nahuwasan na siya, mura po siya, bagong mata. Uh, why? Why niya Mura why kalibutan sa nita po? Kari, arita, unsa man ang gitawag na tog demonic infestation. Kay maura ba ni kasagaran, kining demonic infestation, usan siya sa pinaka-common nga cases na diri sa opisina ng among na-encounter. Matot pa, ni Padal Sikian, ancient Christian tradition held that places, objects, and even animals were exorcised and blessed. Unsa din ng demonic infestation? The extraordinary demonic activities was centered to a place, an, a thing, or an animal. Ang yawa, naasya ng atake o ng sa Bisaya pa ni Nahugpaan. Naasya ng tugpa sa usa ka lugar, sa usa ka butang, sama ni ining inyong gipang surrender, dere o sa mga mananap. Maude na nga ang tradisyon sa simbahan, karaan nga tradisyon sa simbahan, once ang tanang mga butang magtukod og balay, ang ila pong mga gamit sa balay, ang ilang mga binuhi nga mga mananap, ila nang ipa-exercise o i-bless. So bu sa sa nagka-moderno ng panahon na anata ka focus sa ordinary house blessing no man, atong basahon eh, dili ni akong personal nga opinion. Today, the tendency is to focus solely on the blessing aspect. Blessing, ready to na exorcism. Although, this is usually effective to drive away any evil influence. For example, in the blessing of a new home. So, kiniding ordinary house blessing, effective ni siya kung buhaton lang ni siya sa usa ka balay nga bago baka bakaon gitukod bagong na balay. I bless na siya, o, o, tuma, o, effective ang blessing Pero na pero ha, when one is dealing with more powerful and tenacious fallen angels that have attached themselves to the place, blessing do not suffice to drive them away. We therefore see that some haunted houses remain infested even after repeated blessing no? Especially difficult are houses that were used for occult and satanic activities or places where a lot of violence and sin occurred. Harita. Ang ordinary house blessing angay lang na siya sa bagong balay nga dili infested daan. Pero sa mga balay di ay nga nakapuyo naguna ang yawa, dili paigo ang blessing, ordinary house blessing, bisan pagkapila na balik-balikon o blessing sa pare, bisan o obispo, baka ang mo-bless, ana, kung dili i-cash out ang yawa nga nang una nagpuyo sa maong lugar, magpabilin siyang infested. Karon areta unsa may mga rason, nganong naay na ay mga balay, mga butang, o mga mananap, nga maigo, gitawag og demonic infestation. Number one, Dunay mga balay nga infested kay ang yuta nga gitukuran sa balay infested daan sa wala patukurig balay. Sa among personal nga mga experience, dunay mga yuta nga infested. For example, nakapalit kag yuta ug ang history sa maong yuta lubngana na panahon sa hapon. O diba, di ba dihay gipatay anang dapita? Dihay naghikog patay, the spirit of suicide nagpabilin sa area. O dili bakaha kana nga mingaw manang dapita sa una kalibunan na at tong tong mga managuyab mga kabit-kabit at tong manggibuhat o mga malaway nga buhat sa mong area katong spirit of fornication spirit of immorality magpabilin to sa area na nga og magtukod kag balay mao to nga magpabilin to siya sa mong area bisag bag-o imong balay pero infested na daan ang yuta lain pa dunay mga yuta nga infested kung ang history sa yuta kana sa una baol o uma kaya ang atong mga karaang mga tao, Wa sila nga magtanom o magtikad sa yuta, duna yun na sila himuon nga mga ritual. Mga dangkoy-dangkoy, mga diwata, unsa sama ng diwata, maghalad-halad o pagkaon sa mga inkanto, away asin-asin, mga tabako, unsa pa na, mga mga bino, mga malyorka, ihalad na sa lamisa, nga na sila lamisa, at tos mga, mga inkanto, mga demonyo. Unya, labi na nagbagong ane, palamot, kay bagong ane, kanang gitawag og tilaw mautong tong magpasalamat sa mga inkanto ang mahitabo na ang miriko o albularyo manawag na siya maghalad na siya pagkaon 40 kilos nga baboy nga way asin asin kana rabazong way gisi ang dunggan no grabe specific exact 40 kilos yun. Kay og di, musibo, 40 kilos, di, dawaton. Unsa sa manalina na, manawag na, panahogon itong mga espiritu sa silangan, sa kasadpan, apil patong mga representative sa ok sa bagtok, sa pijangaw, pasalamatan kay nakahatag og maayong ani sa humay. Kung hindi himo gani na sa maong area na napalit ni mo ng yutaa, infested yun na nga balay. O sa giingon sa Biblia, 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo diya sa pagano nga halaran, gihalad ngadto sa mga yawa dili sa Dios. Mao na nga daghan nato bisag Katoliko ta, pagano pa man tag panghuna-huna, daghan man tag patuo maghalad-halad pa ta. Diba? Kanang kasal gani, kada kanang kabuang anang kasal no gikan sa simbahan patamak-tamak ko no, kung pangtumban ana mabugas nga puwa buwas nga puti unya asudlayan tong kinasal sinuwa sudlayan uh, tong sudlay bitong gabawog katong uh, pila na nang tuig it sa kaban isudlay sa buhok sa laki isudlay sa buhok sa baje ikutaw sa tubig ipainom ng lutaw tong kaspa nga muwag mura, mura og quaker oat Kana siya, maunay makausa sa mga maka cause of infestation sa itong pagpuyo. No? Kana siya, mga pagan, mga remnant na siya sa paganism. Mauna nga, once nga dili na ito na isalikway sa hingpit, doorway na siya sa evil spirit. Lain pa, mo to una, infested daan ang balay. Ikaduha, ma-infested ang balay kung dunay ritual nga gihimo. Kasagara na to, imbes kay they infested in yung bayad, invested ang yuta. Mo ato magkag-albularyo, o, dire sa buhol, kanang gitawag og meriko. O, kanang mga meriko, manawag na dito, ipatanaw ang yuta, ug musugot bakuno ang mga namuyo anang dapita nga tukurag balay. Kay og di, musugot, ritualan na yun. Mananghid. Tagabantay ta sa atong mga pagampo, unsa may giingon sa atong mga pagampo, labi na sa mga blessing, our help is in the name of the Lord. Unsa'y tubag, who made heaven and earth ang atong panabang gikan sa Ginoo nga magbubuhat sa langit og sa yuta sa to pa ang tag-iya sa tanang butang ang Ginoo nga nung man kamang head sa mga engkanto kinsa manay e tag-iya aning kahoy kinsa manay e tag-iya aning suba sa pa ang yawa nga nung ato nang head So, kana siya, dako kay na violation sa unang sugo sa Diyos. Mao din na, nga sa Deuteronomy 18-12, gis kasilagan sa Diyos ang tanang nagbuhat ni, ni mga butanga. Mao na nga usahay, sige kag paningkamot, to kay abot, kay ang blessing o panalangin sa ginoon na black tungod ni ining mga butanga. Ang sunod, sa infestation, na ay ritual, o okay kineh, naamo anang mga ngane. Kaya ang, ang kuan ra ba aning uban, kuan man, brad, ka ng decoration ra mana? na. Gani ha? Mga pungsoy, mga buda, decoration lang. Ato ning klarohon. Kung naamoy mga ingon-ane, mga gitawag manig, mga lucky charms, pampaswerte man kung naamoy mga ingon ani nga butang sa inyong balay bisan kon ang inyong intention sa pagpalit decoration kay nindot tan-aon hinumduman ato mo prevail Giyod, ang intention sa naggama sa butang Igo ramang kaning palit dili man ikaw ang creator Dili man ikaw ang tinuod nga nagmugna ni ana, mao na nga kun unsa ang intensyon sa naggama sa butang, mao na mo prevail. Kay ang iyang intensyon pampaswerte mana, pungsoy, pampaswerte. Pag-attract og energy, positive og negative, di ba? Mga yawa ron di naman, inkantong itom og puti. Energy naman, positive og negative mo na nang gisuot ka ng mga magnets, mga crystals, mga quantum necklace, kay mo manipulate kuno nag positive energy. akaso kasosyal mga panuway, ah, energy na, scientific nang dating. Mauna nga daghang na ilad tungod aning scientific kuno. Nga wala nag kung tinuod bagyod ni siya nga gi-approve sa siyensya. Mauna, kini mga object yung nga, mauna yung makakosog infestation. Mauna, nga kung nagpaduko mo sa inyong balay na amo aning mga occult object unsay buhaton aron mo mo effect ang blessing sa blessing sa pare ang unang buhaton nga ang mga tagtungod sa balay mangumpisal ikumpisal nga nagtener sila aning mga occult object ikumpisal nga ning kuha sila albolario kay gipasukod ang balay o nagpadugo ikumpisal og apel tong apel sa flooring gipanglubong tong mga sinsilyo na ay mga lana gipanglubong sa mga haligi ikumpisal na tanan unya i nato kining mga butanga remove o i-renounce, isalikway sa hingpit. Kining renouncement, dili lang ni kay paglitok kura ka sa mga pulong, I renounce Satan, na dili lang enough. Kung may kong kanil kag-renouncement, atong gisalikway, apil ang mga pagpagano pagano nga pagtuo nga kining mga pagtuuha kining nga mga pagtulunan ako na ning gisalikway sa hingpit kay wa ni masubay sa kabubuton sa Ginoo Basta makahimo gani ang tao og solemn renouncement. Daghan mga cases. Igo ra sila nagampo sa solemn renouncement. Giayo na sila sa ginoo sa ilang sakit. Kay ang nakablak di ay sa grasya o panalangin sa ginoo ang iya lang sala. Sa diha nga iyang gibadbaran ang iyang kaugalingon, iyan ang gi, gi let go. So, siyempre, musod ang ginoo. Musod ang Espiritu Santo. Numa no, na ikuan, anak. So, ikumpisal, i-renounce, i-remove, then i-deliverance ang balay, i out gitu ang yawa, palayason gitu ang yawa, po tanang pare, brad, maka palayas yawa, yes, tanang pare. Pero nganuman nga mga balay, nga pare, wakman lagi mulayas ng yawa, kay wakman palayasa. Mau na nga kung ang pare de bisag mo himo lang siya simple prayer in the name of Jesus I command all the evil spirit that haunt this place I command all of you in the name of Jesus to depart right now tak simple na nga prayer labi na ang muhimo ana pare express mo kagyog ang ang yawa unya i bless ang lugar kana siya mo na sakto kuyugon yud ang exorcism ug ang blessing Pabitaw na nga ang uban, anak sa pag-exercise ang suotoon suoton nga stola sa pare violet kay palayason ang yawa iyang i-expel ang yawa unya in house blessing kato na pong puti nga estola ang iyang isuot kaya blessing naman pod ang iyang himoon So, sa mga lugar nga way pare nga kaduulan, mao nga amo mong gi-encourage nga kamo mismo maoy mag-deliveran sa inyong balay. Kini siya pastoral approach nalang lang yun eh. Kay wa na may laing choice. Kay dili man tanang pare mo makahimo ane. Eh. Mo tagamindanaw gi-encourage mo na mo. pero sa condition nga hugot mong naghinulsol sa tanan yung mga okol o mga paganong pagtuo, inyo na nang gikumpisal tanan tanang mga personal nga sa apel ng pagpangabit, apel ng paggamit o contraceptive unsa pa nang uban nga nang mga sala nga gihimo sa tago gikumpisal na to tanan Unya, girenounce na to ni tanang mga pagtuo nga dili sa Ginoo, i-remove na to, ang tanang mga butang. Nya kining pag-remove ani, book on gyud ni nato. Kay igo ra po na remove na basurahan, wala ma-break na. Kay kini di ang mga occult object kinahanglan siyang i-deform. Kay once nga ma-deform na siya, mawala na pod ang curse nga naka-attach sana. Pareha ragod na aning atong mga sacramentals, imahe ni Mama Mary, na blessed na na siya. Dili mawala ang blessing, ana walay na expiration, gawas kung mabuak siya. mo kanang inyong mga imahin nga yamun ay oo. Na inyong imahin sa altar kagtag nakajugbuhok ka hurur kay tanawon, awon kay karaan nakaayo pulihin na na Kasagaran kay tutuhon manta di na pulihan kay karaan na sa milagroso ra ba nang imahina. Sa ato pa ang atong pagtuo so sa milagro na ang nagsukad sa imahin. dili ang girepresentahan sa maong larawan. Muna ang atong wagta, mo atong ba? Unya mo na nga once gani, maputol ng rosaryuhan, ma, makuan na siya, mawala na po ang blessing na kaya na, di naman siya magamit. na nga, balik na po tag, pakuan. So mo no nga ibungkag yun siya kay ibutan tog igo na nimo ilubong makubkuban na sa laing tao, makaingon tong laing tao anak milagroso ni nagamito ah, na puton yag lain. No mo nga bungtagon yun tanan. Gani sa katauhan sa Israel ang tanang mga pagano nga butang na ay gitawag nilagdapet dapit sa gitaw gehena. Kana siya sunuganan, labayanan sa tanang mga Diyos-Diyos magsiga na siya adlaw o gabi eh. Dauban yun na kanunay. So, bot ipasabot eh ba, gikundinar yung tamantaman sa ginoo kining mga pagan gods and goddesses. Diman eh, kung ato ning buhaton tanan, makabaton o kalinaw ang atong pagpuyo. Muna eh, buhaton nato, isalikwayo, okay? total renouncement yun. Unya, lain nga buhaton sa pamilya, dagyo'y daily family prayer. Mao man ay kasagarang nawa na to. Daghang mga tao nga nagampo, pero ang pangutana nagampo lagi ta. Pero nagampo ba ta as a family? Kay once gani, mo nagingon ni Venerable Patrick Payton, the families that pray together stays together. Daghang pamilya giharas sa yawa, kay wa magkahiusa, bisan sa pagampo. Usa sa mga sign nga infested ang balay, infested ang pagpuyo, kung wala na gani maghari ang gugma, kalinaw o panaghiusa sa matag usa nga namuyo sa balay. Tayo na siyang ang yawa nakasulod na sa atong kinabuhi. Kay usad ay sa mga sign nga ang yawa na ana, kining division. Mabito na kaning grupos mga leminister, grupo sa mga katikista, anak ni na mailhan nga ang yawa na naghari na nila, kung galibakanay na na sila sa usag-usa, wa na magkahiusa kay usadyo sa mga certain sign nga ang yawa na kasulod na sa usa relasyon kining yung division mga importante gyud ang unity labi na gyud kahiusahan sa pagampo ug ang mulid sa pagampo diha sa pamilya kinsa ang amahan na mga amahan kay tapuan mag magampo tapuan mo simba Ta tanawar niyo ang survey once gani nga ang asawa kugihan mo simba Unya iyang bana di tig simba kay Sugarol iyang bana naara sa bisyo to sa barkada ang iyang mga anak pod musunod yud na sa bana. Layo yud na sa Ginoo. Pero kung ang uh, bana gani maoy magpakita yud o kadasig ng paduol sa ginoo, tig simba, bisan pagtapuan mo simba na iyang asawa, kanang iyang asawa, kadugayan o gang iyang mga anak, musunod yun na niya. Kay ang amahan, duna kay spiritual authority sa imong pamilya, ikaw ang head. Na kay special na protection o gasa panalangin gikan sa ginoo. Mga mga amahan, pag rosaryo mo'y mulid. Mo tong asawa, Mag-inagrosaryo, banag, galaway, maghagok, maghimaya ka maria, unja, um, ramadyo kang buanga ka, gahagok kang buanga ka, wala na ka mag-ampo, na na hinoon. Muna no, mga bana, daily family prayer then the proper use of sacramentals, regular use of sacramentals, mag-sprinkle tag-holy waters tong balay, gamit tag-holy salt, mga images, langkata ng tanang mga, kanabi mga, kalendar sa tanduway, ano, mga pante, mga babaeng, mga pante-pante, mga pante, langkata na. Mauna yung maka, ang uban na kay arkuba man po, mga uwagan, gato na muso, ano baya. sa kanang mga, mga dragon, mga tiger, nga na ba, daghan kayo kung na, nasud, nga bay, nga mga dato, mga baya, dagko kayo imahin sa mga Buddhist, mga unsapan ng mga Chinese, nga mga lakichan, dagko kayo, pero kadako-dako sa balay, wag yoy altar. Wag yung ima, hindi siya nalagdamay yung krusipiko. Wala, Diyod. Mo na nga, kana may nakuwang sa tong panahon. Kabantay mo, nganong na ay mga eskwelahan nga di pangharas sa yawa ang mga estudyante, kay kasagaran ang gobyerno, girimove na ang mga krusipiko. Giparimove na ang mga sagradong mga larawan. Bisan tood o majority sa mga estudyante, katoliko. Mauna, makasod ang yawa kung isalikway nato ang presensya sa ginoo. No, na, lain na magtinanawan ng uban. Hindi no, na, undan ko. Mahala. Ito. No, no eh. Bitaw, as na, na po ng uban tingali. I hope nga naamoy, ah, na, napupo, nakatunan sa among mga tok na unta, nga katong inyong nakatunan, sukad pagganihang buntag, ato ginang puyan. ato nang buhaton. Ang ah, labi na gino, nga gusto dahi tagkaayuhan, kinsa nangan nangandoy o kaayuhan karon Divine healings demands conversion. Kaya basin unya, ming kumpisal, lagi ka nga nangabit ka, ang uli, ato gihapon ka sa kabit mo uli, O ka hinungdan ng pagkumpisala. No? Kaya ang pagkumpisal di ay, ang tinud nga pagkumpisal nagtangag sa tinud nga paghinolsol ug ang timaan sa tinod anay nga paghinolsol kung kita mo desisyon nga atong biyaan o talikdan ang maong mga sala mao na timan ninyo daghan mi mga kaso igo pag kumpisal nang hilak sa kalipay kay nangahanaw ang tanan nilang gibating sakit kay mosugot tag sa dili dunay mga sakit ng uban ang ugat tinubdan sala labi na og senior citizen na ka pero imong last nga kumpisal atong pagkasal pa perting dugay na no nakagamot nagtaman ng yawa na munga na pod nanalingsing na so mao na listod siya so ta manindog ta para sa atong prayer for protection renouncement and consecration onya ako mong gihangyo sa pagtubag sa mga pagampo nga kinsa po nga patoy mga habak, mga orasyon, mga librito, mga lana gikan sa albularyo or mga sing -sing gikan sa mga kulto, mga panyo, mga bakos o sinina gikan sa kulto, isurrender ninyo dire sa atong lamisita. Na hangyo rane, kung dili pod mo mo surrender kay mawili mo ng inyong habak kay Jismel bay palit no ane dili mi mamugos. Pero nahibao na mo nga dili na makatabang yod ninyo. Mao nay maka ng mga harassment sa inyong kinabuhi. Nalain pa, additional, kining pag-prayers, kanang inyong mga sacramentals, mga religious item, inig-blessing, unyang palis, ana, ablihin ninyo ang tubig kay gulang nag-holy salt. Kana, ray abrihe, ang daras ayaw na oil kanang uban nga giputos sa lupen pwede na na siya dili ablihan kay ang makapablas ana ang pagampo nga basahon sa pare dili ang gidaghanon sa holy water nga mabas mo basa sa imong religious item brad mabas mabasa brad wa ug ugawa maigo na puy, uban kay dili man si Padre Darwin ning sablig, ning suksok kaya ni kay kinahanglan si Padre Darwin si mo basa sa iyang religious item. Scrapulosity ang term ana. ka kanang pagka scrapulos mauna na yon ihinungdan nga dili mo epekto ang mga sakramental sa atong kinabuhi. Okay, gihangyo ang tanan sa pagsabat sa mga pagampo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, I ask thee to protect my family from sickness, from all harms and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I beg thee to declare these curses, hexes, or spells null and void. If any evil spirits have been sent against us, I ask Christ to decommission you, and I ask that you be sent to the foot of his cross to be dealt with as he will. Then Lord, I ask Thee to send Thy holy angels to guard and protect all of us. Amen. In the name of Jesus, I reject any dedication, consecration, vow and pact, promise and contract, or blood contract, covenant or blood covenant to Satan of myself, my family, my parents. Grandparents and ancestors my heart and spirit soul and body mind and memory imagination and intellect will and dreams inner thoughts subliminal thoughts touch and taste smell and sight hearing and stomach blood and healthy bacteria immune system nervous system and all other internal processes In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, Amen. I consecrate myself, my heart and spirit, soul and body, mind and memory, imagination and intellect, will and dreams, inner thoughts, subliminal thoughts, touch and taste, smell and sight, hearing and stomach, blood and healthy bacteria, immune system. nervous system, and all other internal processes to the sacred heart of Jesus and the immaculate heart of Mary. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. So break sa ta para sa paniyot to. Una balik tatanan sa alauna para sa sacramental blessings or prayer of deliverance. Nagang salamat.